Mateo Kapitulo 13. O gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini. At tuon sa yawa, ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta, sama sa mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag-usa ka gatos. Ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan.